Usa ka German national ang nasikop human gilambigit sa pagmolestiya og mga minor de edad o gibaligya ang mga video nini sa black market sa internet. Si Luan Mirandina sa report. Pinasikad sa search warrant nga gi-issue ni RTC Branch 11 Judge Ramon Daumilas Jr. gisusi sa mga sakop sa Women and Children Protection Center ang panimay sa 41 anyos nga German national nga gikatahong nagpuyo sulod sa usa ka subdivision sa Suba Masulog, Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa wala pa sugdi ang paghiling sa mga gamit sa langyaw, gi-rescue una sa mga sakop sa DSWD ang 3 anyos nga anak lalaki niini samtang ang pinay nga inahan sa bata. Gipaubos sa investigasyon sa kapulisan aron masiguro nga wa ba kini balambigit sa illegal nga kalihukan sa langyaw. We also conducted online engagement on the facilitators. So that led us to the discovery of his activity. Initially we identify 3 cases or 3 laws violated. Lakip sa mga nasakmit nga mga gamit ang nagkadaya mga USB, memory card, mga desktop, handycam ug digicam. Matud ni Police Colonel Romeo Perigo, pangu sa Women and Children Protection Center, kan WCPC-7, nganing nakalabayng buwan lang na rescue nila ang duha ka mga bata nga nanag-edad og 6 ug 7 anyo sa Dakbayan sa Talisay. Ang inahan mismo sa mga bata ang nagdaka nila sa balay sa Langyaw sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gisubay pa karon sa WCPC ang ubang mga nabiktimang mga minor de edad sa naaswing langyaw ug konsekinsa ang mga local contacts niini. We are also implementing the order of the BI because he is also declared as a fugitive. Sa pagakutlo ning balita, wala pa makuhai sa iyang habig ang naaswing German national. Ang naaswing langyaw gikatahong nag-abang sa naaswing panimay Oktubre sa miaging tuig. Matod sa mga sakop sa Homeowners Association, ang ngayon unta nga nakig-coordinate kanila ang tag-iya sa naaswing panimay aron usab ilang masusi ang background sa naaswing renter. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirandina, Balitang Bisdak.